무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. Congratulations! Mao ang mga winners sa greeting card making contest. Pero mga first timer ni sila, mga ka-vibes. Pero good na kayo kay as first timers kini nga mga women, mga creative kayo. So atong gi-encourage ang atong mga viewers nga mag-art skate, exercise ni sa brain. So, ang atong first place, si Ma'am Divina. Ma'am Divina Pesa. Then, ang second place, palihog gisulti ang ngalan. Alma Urot. Alma Urot. Then, ang third place, Catherine Bayaon. Catherine Bayaon. Then, ang Catherine Bayaon. Then, sila nga itong mga winners, mga ka-vibes. So, kaning the rest, mga consolation prizes. Congratulations sa atong tanan. Congrats! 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 Congratulations winners sa atong greeting card making contest. So nag-abay si first place, si second place ug si third place. Then the rest atong mga consolation prizes. Consumption. So, kaway-kaway diha. Ay, kaway-kaway. Thank you. Hanggang sa ulitin. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye.